Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Takna, untop alas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa, usa ka binayran. Ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Sa ngalan samaan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Heni usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog. Uban sa mga kinsakpan niini nga mga sakop sa Catholic Faith Defenders. Gihapon atong pasiunang pagyugbo at timbaya sa atong amahan din sa istasyon ang atong station manager, si Manager Chet Opilak. Uban na sa iyang tibuok yun ginsakpan staff din sa mga istasyon. Sige po atong pagyugbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Carmari, uban na sa mga kaparian. Sama pananglit sa ato yung direktor sa Biblia, diri sa maong diocese, diri sa maong parokya, si Reverend Father Ramil Corong, o sa tanang mga kaparian nga niya diri, o bisan dili sakop diri sa maong parokya among pagyukbo kaninyo nga tanan. O sa gyapon kami mo pasalamat sa mga naghatag og kinabuhi ini nga mao nga tulumanon nga gitibuok sa mga bikaryo. Bikariet sa mga parokya. Nga gitawag sa mubo nga pulong Kasigaturgo Olfil nga mao kining mosunod Katedral Sikayab Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena. Among pagyukbo sa among presidente diri sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter, si Brother Nick. So dito maglangan by the way atong ipahibalo sa gyapon og unsa atong hisgutan karon sa miyagi atong nahisgutan ng purgatorio o karon diri na punta sa Sacrament of the Holy Eucharist ug unsa ni siya kay bisan gani mga Katoliko uban di pagyog ka sinati og unsa gyud nga kining doktrina og mao man gani nga kung dunay manaway mga taki ni ining doktrina daghang mga Katoliko ang ma-helpless buto sabot dili kay balo manubag og hangtod nga kung di nakabalo manubag maabot pa sa punto nga mobalhin na o moadto na sa laing pundok lagi kay nalupig naman kuno wa na may katarungan. So mao nang ato ning tukion ron kining Sacrament of the Holy Eucharist o ngano nga gitawag po ni sa atong simbahan og kinatasan nga pagsimba nato sa Dios o unsa nang maisgutan nato na ron. O uban pa nga kung napay panahon nga mag-isgot ag laing punto nga may labot gyapon sa atong pagtuo. Atong ihatag ninyo diretso si Attorney Mike Abbas atong kauban. Brad, salamat kayo. O sa gihapon atong gipasalamatan ang kadagkuan sa simbahan
pinanguluhan sa itong talahorong obispo, Bishop Severo C. Caermari, atong Bible Director, ang atong mga kaparian sa Kasigat Torgo Olpil. Yes. Din pinaagi kanila na himo kining nagpadayon ang atong tulumanon ning kahanginan. Sa gihapon atong salamatan ang atong mga kaigsonan nga nagsunod ining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. O dinhining Domingo Sabaduha karon atong ang tema nato mao ang Santa Eucharistia nga nailhan na kayo nato nga kumon mao ang Santos nga misa. Mga igsoon, kung ato gining tagsaon gikan pa sa different nga ngalan nining maong sakramento hangtod na sa the main parts of the sacrament of the Holy Eucharist, medyo mataas-taas kini mga igsoon, pero kay tunam sa ubang mga pangutana nga atong pagatubagon karon, ato na lang idiretso kini sa paghatag sa kanang gitawag nato the doctrine or the dogma of transubstantiation. Kay kini mao ni ang sagad gyud o 100% nga basihanan sa mga pangutana, di lang kay pangutana kundi mga atake na gyud sa pampundok sa tinuhuan. So mao na mga igsoon, pero sa dili pa ta atong ihatag ang definition unsa ba ning maong sakramento kining Santos nga Eucharistia o Santos nga misa. Sa pagpahimog at attorney sa di pa nimo sugdan, muhatag sa kong emphasis pa nga sila ron nga naminaw nga maminaw yun, no? Kini nga doktrinahan gud sa akong reflection na attorney, kung di ta kasabot ug unsa gyud ang gitudlo sa simbahang Katoliko, mao nang malibog ta og mao na hinungdan nga musupak ta. Pero kung ako lang yung testimony, no, kung makasabot, kung maayo mo maminaw nya, open-minded lang gyud mo, asigurado ko attorney nga mahigugma gyud sila aning doktrinaha. Kani daghang mga protestante ani attorney nga nakasabot nga mao ni ang pinaka numero 1 nilang reason nganong na-convert sila sa Katoliko. Sige, attorney. Tinaw na, Brad. O kinisad nga sakramento mo ni gitawag og the center of all sacraments. Yes. Oo. Kaya ikan sa atong pagkatao, nabunyagan ta, hangtod ng opisal ta, sa sunod ng mga sacraments, ang atog yung sentro, paingon kita, nining Santos nga misa. Sa di po kampanya attorney, siguro sa ako lang ko galingon nga mo yung kung center tungod kay mo mong po ni ang dugukan o sentro kaayo sa gospel katong niingon si Jesus nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Okay. Christian jud kayo. Tinuod na Brad. So mao ni mga igsoon nga unsa ba gyud ni ang sakramento sa Eucharistia kung Santos nga misa. Matud pa gingon kini nga ang kini usa ka kini usa ka sakramento nga diin si Kristo ubos sa hulagway o sa bayhon sa pan ug bino nga tinuod gyud nga anaa ang iyang lawas ug dugo para iyang ihalad ang iyang kaugalingon diha sa dili dugoon nga paagi ngadto sa iyang langitnong amahan o paghatag siyang kaugalingon ngadto sa mga tumutuo aron mahimong kalanon sa ilang kalag. So mao ni ang definition sa the sacrament of the Holy Eucharist, mga igsoon. O lagi sa ako nang gipahibalo kaniha nga naapad tay mga basic nga mga bahin, pero kay ato naman ning nasigutan sa nangaging mga higayon, ato lang diretso na lang ta sa kining dogma of transubstantiation. Unsab gini nga maong dogma o doctrine. Ang maong doktrina gingon nga diha sa panahon sa consecration, kung sa pagpanalangin o pagampo sa pari sa pan ug bino, ang pan ug bino nahimong tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana ang inon talang simple nga
explanation sa maong doctrine o maong dogma, mga igsoon. So, ang sud nga pangutana nga angay nato ipatinaw, saun sa bang paagi? Saun sa bang paagi nga pinaagi sa pag-ampo o pagkonsagrar sa pari sa pan ug bino nga nahimo kining tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Ang sunod nga pangutana naabay mabasa sa Biblia. So mao gini Brad ang sagad natong masugatan nga mga lamparo sa ubang pundok sa tinuhuan sa bisan unsa nga mga tema dinhi. Pero dinhi mga igsoon, sa unsang paagi nga ang pan ug bino human ka panalangini sa pare nahimong tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. O nalang na tayo igong panahon, magsisgot pa unta ta dinhi og kanang gitawag natog metaphysics. Kanang matud pa usa ka pagtuon o usa ka siyensya kun branch of philosophy nga gitawag og the study of the first principle of being and of knowledge. Pero sa ato nang gingon gawas nga medyo ang atong panahon limitado. Okay. Ato na lang ipadaplin lang una ning maong gitawag nato branch of philosophy nga makatabang ni sa pagpasabot unta sa pagtulunan sa doctrine of transubstantiation. Yes. Okay mga igsoon, diha sa pag-ampo sa mga kaparian nga mao'y mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo ug sa iyang mga apostolis, nahimong tinuod nga lawas ug dugo ang pan ug bino nga anaa sa altar. Og balikon ko sa ang pangutana sa unsa nga paagi. Sumala sa Ebanghelyo ni Cristo, sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 gingon nga kini mahimong malisod alang sa tao, apan alang sa Dios walay dili mahimo sa Dios. Mo nay una natong timan-an mga igsoon ang gingon ni San Lucas, for God nothing is impossible. So dili na mahimong imposible attorney. Oh yes. Ang atot na lang og sa unsang paagi. Paagi. Yeah. So mao na mga igsoon nga unya angay natong timan-an mga igsoon nga pinaagi lang sa pulong pinaagi lang sa pulong sa Dios mamahimo ang tanan niya. Bisan natong basahon ng ang kanang atong gingon og kabuhatan kon creation. Yes. Naa sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 paingon sa kapitulo 31 pod. Puro na diha pinaagi lang sa pulong sa Dios mi nahimo ang tanan, apil na ang tao. Og nakita niya nga ang iyang kabuhatan puro maayo kini. So balikon ako, pinaagi sa pulong sa Dios mahimo ang tanan. Nasad na sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 3. So mao na mga igsoon, o alang sa atong Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan, atong makita o mabasa nato o masabot nga mabasa nga pinaagi lang sa pulong sa atong Ginoong Kristo nahimo o ang butang nga dili mahimo sa ordinaryong tao nahimo nga posible alang sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi lang sa iyang pulong. Pananglitan kadtong kasal sa Kana mga igsoon nga naa sa San Juan kapitulo 2 bersikulo 1 nga nahutdan sila og bino. Unya ang tubig gihimo og bino sa atong Ginoong Kristo pinaagi lang sa iyang mga pulong, sa iyang pag-ampo.
Balikon ako Juan Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa 10. Pinaagi lang sa pulong sa atong Ginoong Kristo, and that was his first miracle he ever performed. Matod pa. So, usa lang na mga igsoon, nga pinaagi sa pulong sa atong Ginoong Kristo na himo ang usa ka butang nga imposible unta alang sa mga tao. Ang lain nga nahitabo kadtong miagi man siguro tong Domingo nga ebanghelyo na to nga naa sa San Mateo Kapitulo 8 versikulo 23 ngadto sa 26. Kadtong nagsakay sila sakayan nga mitabok sila sa lanaw sa Galilea o sa dagat sa Galilea o lanaw sa Galilea. Nga miabot ang usa ka dakong unos o ingon ta lang bagyo na gito. Pero pinaagi lang sa pulong sa atong Ginoong Kristo iyang gimanduan ang hangin nga muhunong o diha mihunong ang hangin. Kana balikon ako pinaagi lang sa pulong. Kay lagi sayod man ta nga atong Ginoong Kristo Dios o kay Diyos man, walay imposible kaniya, mga igsoon. San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 23, ngadto sa 26. Unya, ang ato pong Ginoong Kristo diha sa panagna ni Propeta Isaias, Kapitulo 45, versikulo 11. Pero ako lang i-remind sa atong mga igsoon nga kining maong bersikulo o teksto sa Isaias mga igsoon diha sa bag-o na tong hubad ingon sa pertinang layua sa tinuod nga daan nga o sa karaan nga mga hubad sa Biblia mga igsoon. Kay sa Isaias 45:11 giingon dinhi labi na ni sa atong gitawag og Duay version. Giingon niya dinhi sa binisaya sa buhat sa akong mga kamot, sugua o osisaha ninyo ako. Ang santos nga misa mga igsoon, buhat na sa Diyos. Nga diin sa panahon sa Santa Eucharistia, girepresentahan sa atong mga pari. Yes. So, unsa ko pinaagi ko siyang kamot, sugua. So, pag ang pulong sugo mga igsoon usahay ato mga duha man ka klase ang sugo. Yes, na ay sugo nga kuman, naa sa sugo nga request. Yes. Oo. Pananglitan ang atong duha ka tuig anak ro pananglitan mosugo siya siyang mama nga mukuha og para iyang ididi. Yes. Oh. Sugo man na, pero that is not command. Order na on order kundi hangyo. Oo. So lain tong sugo nga usa nga kanag yung kuman. Yes. So dinhi mga igsoon, ngayon ang atong Ginoo sa buhat sa akong mga kamot sugua o osisaha ninyo ako. Isaias 45 versikulo 11 sa duway na nga version mga igsoon. So human niadtong katapusang panihapon nga nahitabo sa bisperas sa iyang kasakitan. Wa pa siya ilansang sa krus mga igsoon. Ang atong Ginoong Kristo nakigpangaon sa uban sa iyang mga apostolis. O diha ihimo siya sa itawag nato pagpanalangin sa pan ug bino o pagpasalamat. Panalangin o pagpasalamat sa pan ug bino. Mayon siya, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. O diha lang sa pagpamulong sa atong Ginoong Kristo na siguro ta nga ang pan ug bino na himong lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo by the principle of transubstantiation. Nana sa San Mateo Kapitulo 26 versikulo 26 ug 27 mga igsoon. So pinaagi lang sa pulong sa atong Ginoong Kristo
ang nahimo ang nahitabo nga ang pan ug bino nga iyang gipanalanginan panahon sa katapusang panihapon nahimo kining tinuod og lawas nga dugo sa atong Ginoong Kristo. Kunya atong timan-an pagayo nga human sa katapusang panihapon, human sa ilang pagpangaon, si Jesus nagsugo sa iyang mga apostolis, sa iyang mga kaparian. Diha sa iyang pag-ingon, human niya pagtipik-tipik sa tinapay, mingon ang atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga kaparian kun mga apostolis. Buhata kini ninyo sa paghandom kanako. Yes. Unsa ang ilang pagabuhaton kadto pagtipik-tipik sa tinapay aron nga kanang maong tinapay o ang iyang dugo mahimong lawas og tinapay og bino mahimong lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo. Yes. Buhata kini ninyo alang sa paghandom kanako. O gituman kini sa mga apostolis mga igsoon. Yes. Gituman kini sa iyang mga sumusunod nga mao ang mga apostolis ug karon ang atong mga kaparian. Yes. Sumala pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 16 nga ang atong ang tinapay nga matud pa gibansay sa mga apostolis nga ang tinapay mao gayud ang pagigambit sa lawas ni Kristo. 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 16. So mao na mga igsoon nga kay naa may sugo ang atong Ginoong Kristo. Unsa bay angay nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo? Ay simple lang. Tungod kay naa may yang gisugo nga mao na ipagtipik-tipik sa tinapay uban sa bino, then iyang ihatag ngadto sa iyang mga apostolis o iyang gihatag ngadto sa iyang mga kaparian ang gahom sa pagbuhat sa iyang gisugo. Yes. Kay kun musugo siya unya di day mahimo sa mga apostolis o sa iyang mga sumusunod na unsa man si Kristong nagsugo. Yes. So uban sa sugo nga ingon niya buhata kini ninyo, it carries with it the power to perform sa maong panalangin sa pan ug bino na uban ni ana ang capacity nga mahimo o makahimo ang mga apostolis uban na ang atong mga kaparian karon sa paghimo sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Sa di pa kampadayon attorney, ang akong reflection ba na ba nga? So ang Diyos day attorney, bisan kung doon na siya gustong mahimo attorney, mahimo niya diretso nga di siya mogamit og pari, pero in reality mogamit yun siya pari o mga tao attorney. Example na attorney kanang pagpamasaylo og sala, diba? Human naman yes, mani. tama. Iya naman na sa Dios. Correct. Pero nga nung iya pang giingnan pinaagi ni Kristo ang mga apostoles nga bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini ginapasaylo. Ang dili ninyo pasayloon dili usab pasayloon. Sa to pa kanang mga buhat ay sa Dios na ay naagi siya instruction nga iya ang mga pari o iyang mga sulugoon ri himuon niyang instrumento para sa paghimuana. Is but tungod kay ang paambitan sa iyang mga kaparian o ang walihan mga tao sad nga ang sagad maulay kanang gitawag nato og makita gyud sa mga tao ang makita sa isig ka tao ang iyang gitagaan og gahom o authority sa pagbuhat sa ingon labi na ning maong mga sakramento mga igsoon. So alang ni adtong mga igsoon nato attorney nga nagali prinsipyo nga di na tamo na simbahan kay mga pari magkasala ra na pras na nato ditsuhan na tas Ginoo mo layo kay ta sa gospel na attorney no. Mauli. So kay kung ayuhon na tugto ng Biblia
kung kanigaling pandemya na to karon attorney namte mga protokol nga kinahanglan sundon. Sa Biblia po di ingon ana. Nasa protokol. Kay dili man ikalalis nga ang Dios nagamit og mga pari. Sama anak ko pagmasaylo og sala og kanang imong gidiscuss ron ato. Yes. Unsaon pagkahimo anang kanang paan ra man na bino ra man na unsaon pagkahimo nga malawas gyud na og dugo sa Ginoo. So uban ni ana gihatag sa atong Ginoong Kristo ngadto siyang mga apostoles o sa iyang mga sumusunod sa mga apostoles nga mao ang kaparian. Gihatag niya ang power, ang gahom nga mahimo ang maong sugo sa atong Ginoong Kristo. Parihara gud magsugo ko sa akong apo pananglitan garon. Doy palitog pan. Kanang maong sugo, uban ni anang maong sugo nanang gahom o authority sa bata sa pagdala sa pan gikan sa tindahan, pagdala sa pan ngari kanako. Kay kun wala nang wala nang gahuma o authority ha, Yes. di unsaon ba pagkaon ako sa pan? Unsaon ba pag-comply o pagkahimo sa akong gisugo nga wa man din ako tagay ang bata nga mo'y mudala sa pan paingon ako. Naputyog ko na ni Santos so kung nahuna ron attorney baga. Pananglit og kana musupak man gyud ang mga igsoon natong dili katoliko no mga protestante sila gali moingon man na sila nga simbolo ra man na dili kana lawas og dugo ni Kristo. Karon attorney ato man ang niskron kung pananglit mahusto sila attorney ang pangutana karon attorney asa man dae nato makaon ang lawas ug dugo ni Kristo nga nag-ingon man siya sa San Juan 6 nga akong lawas matuod nga kalanon ang akong dugo matuod nga ilimnon. Yes, Brad. So kung dili na sa misa nato attorney asa man dae makaon nato? Mao magani Brad nga Ang ila attorney simbolo ra man. yes. nga sa dihang napanas Kapernaum mga tong Ginoong sa Kristo ni ana sa panahon nga iyan ang giingon nga ako ang buhing tinapay nga nanaog gigikan sa langit ang makaon sa akong unod ug minom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Unya gipadayon siya mingon siya sapagkat tinuod ang akong lawas kalanon gayon. Ya matuod nga kalanon. Ang akong dugo ilimnon gayon. Tungod niini Brad ang kadtong mga tao na nangatras nang hawa kay mao lagi dili nila masabtan kay unsaon lagi ko nila pagkaon ang lawas ni Kristo unsa ba na kanang salamat kading kanibal na nato. kanibal o kanang kaon kining mao lagi na so dili nang hawa sila unya bisan pag nang hawa ang atong Ginoong Kristo nagpadayon siya sa pag-ingon sapagkat tinuod ang akong lawas tinuod gyud nga kalanon. Tinuod. Unya unsaon pa man nga kung tinuod nga kalanon ang iyang lawas unya ang uban lagi sa atong mga kaigsunan di gyud mo tuo nga nahimong lawas ang pan ug ang dugo ang bino nahimong dugo nan unsaon ba? Siguro ko attorney kay siguro na sila anang presang Tomas ba attorney ba katong giingan sa Ginoo ni tuo ba ka Tomas kay nakakita ka bulahan katong mito bisan wa ka kita so murag ma-apply po nato na sa Julio Cristo attorney nga. yes Brad. Oo. So mao na unta nga dakog ikatabang kining sa philosophy kining metaphysics pero mo lagi akong gingon inappropriate agay wa matay oras niini we have to explain pa nato kining maong branch of philosophy kining metaphysics masabtan gid unta nila unsa na kanang pagkabalhin sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo sa atong Ginoong. Atong iklaro sa ila attorney kanang transubstantiation dili nabot pasabot nga inig transform nga ang hitsura mao gyud. Yes. O tungod sa gahom sa Ginoo ang substance mausob pero ang itsura sa pagtan-aw nato maura. Yes. Lisod kay natuoan kung wa tay pagtuong dako attorney. Kana kung magduha-duha ta sa Dios na mahimo ba na niya. Tinuod gina kay Brad. Mao na ang gitawag nato og kana nga principle gitawag nato na sa metaphysics og kanang realities. Ang sa metaphysics dunay duha ka realities ang kanang gitawag nato accidental lang og ang essential o gitawag natong substance. Oo.
kanang aksidente lang kada lang makita sa atong mga mata. Panalitan sa kabutang ako tao. Unsa man ang accidents sa ako. Ila kong makita nga si Brad Mike gamay mobo murag si Sakio. That is the accident sa akong pagkatao. Pero wa gyud nila masabti unsa gyud ang akong pagkatao sama sa mga butang nga dili makita. Unsa man naa nako nga di makita. Mao na ang akong say akong giunahuna, unsa akong gibati. So these are gitawag nato og kanang essence or essential or substance na dili makita. So diha sa pan ug bino sa accidents atong makita nga ang kanang ostias puti, nipis, nya tiskless pod, tabang, pero human sa panalangin sa pan ug bino sa mga kaparian ang maong lawas ug dugo, ang maong pan ug bino nahimong lawas ug dugo nga biya na, transcendence na, biya na sa atong mga senses. So nagkinahanglan ni og gitawag nga faith, Pagtuo gyud attorney. pagtuo. Nana sa Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 1. Kung gusto nila attorney nga ang itsura mausob gyud attorney, wa na tay kalainan ana ni katubang mensahe ba ni Kristo nga attorney ni Tomas ba attorney? Oh, yes. Nituo ba ka tungod kay nakakita? Correct. Bulahan ka tong mituo bisan wa kakita. Sa to in other word attorney nga ang Ginoo diay gusto gyud nga gusto gyud nga kita mutuo niya bisan di ta pakitog ebidensya nga kanang makita sa tong mga mata. Yes, so mo ni example po Holy Eucharist. Yes, matod pa ni San Pablo sa Hebrehanon 11:1 lagi na ang pagtuo usas kasiguruan sa mga butang nga atong gituhuan og dili makita sa matuod og nga butang nga dili makita. So that is faith. Matod pa sa Hebrehanon 11:1. So mao na mga igsoon nga bisan pa manggani Brad nga sa atong panahon gikan sa panahon sa atong Ginoong Kristo hangtod dinhi mga panahona aduna na di siguro minus 5 ka mga dagko nga milagro sa Holy Eucharistia. Ang usa niini nga ato lang i-mention kining kadtong kadtong miracle of Lanciano, City, Italy. Sa Italia. Nga ang usa ka monghe sa kapari tugay na nga panahon kini siya nagsigig misa. Pero deep in her heart and his mind, in his heart and his mind, nagduha-duha siya. Ug tinuod bagyod nga nahimong lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo kanang iyang gipanalanginan o gikonsagrahan nga pan ug bino. Pero sa akong reflection attorney, dili lang katong pareya kung sa reality dili pa to siya. Siguro bisag kita mga Katoliko diri sa Pilipinas daghang mubati og ingon ana walang musulti. Yes, is bad. So kay aron gyud nga ang tao kay tungod lagi ang tao within our essence naman or atong gitawag og senses nga mo gibasihanan sa atong pagtuo ipakita gyud sa Dios nga bisan kadtong mong pare na siya pero naagi po'y pagduda siya kung nahimo bang tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo human sa iyang konsagrasyon ipakita gyud siya sa Dios katumpan o ostias nga iyang gipanalanginan nahimong unod ug ang bino nga iyang gipanalanginan nahimong dugo. So sa atong pa attorney sa tungod anang mga miracle gipakita gyud sa Ginoo ng duha. Mbot pasabot ba nga naagid po gisampulan niya nga nausab yun nakita gas mata. Pero ngano nga sa natural natong pangalawat ni attorney da sa misa nga dili gyud mausab ang dagoy tungod lagi kay sa ako refleksyonan attorney tungod kay gusto ang Ginoo nga mutuo ta ana iyang pulong bisan dili ta pakit-on nga pinagi sa atong mata. So yes but mao gina siya. So mao na mga igsoon ang atong ayon talang ang dugukan nini atong dogma o doktrina
sa kining transubstantiation. Ang pagabalhin sa dagway sa pan ug bino ngadto na sa tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo nga sa laktod nga pagasulti, the real presence of Christ in the Eucharist. Mo nang maglisod yun ng mga atheist o agnostic attorney o believe ka ng ilang principle ba nga makita gyud ebidensya gyud. Di sila mo kontintuan ng hining kalibutan san kay dili pa kuno na sila may magbuot unsay klase ebidensya. Mo bitaw katong ko critic na ko na sa Facebook attorney o yun siya nga. Kanang mangita gyud siya og kanang kuan ato. Ningon ko nga o di yun mo usbon na imong kuan kanang imong prinsipyo. Nagtuo ko nga kung ang Ginoo dili mo hatag nimo ebidensya nga kanang gusto nimo mamatay na lang gyud ka nga di kay la Ginoo. Correct. Oo. Okay, mura magud akong sabot gud anang mga agnostic attorney kana. Murag sila may magbuot ba? Nga kung dili matuman ang ilang gustong ebidensya, di gyud sila mo to. Murag ko ano lang sige no, murag sambaran ingon nga naog sa dili. Ay mo to, murag nana batur. Sila may magbuot. Demanding pa gyud. Oo. Dili na pwede. So, muna mga igsoon, og arita sa mga pangutana, mahitungod nini, doon na po'y laing pipila ka pangutana nga wala sa atong tema karon pero og napatay panahon ato kining lakbitan paghisgot mga igsoon o paghatag og tubag. Mosayit sila sa mahitungod lagi nini nga Santos nga Eucharistia. Yes. Nga naa kuno sa Hebrehanon City versikulo 27 nga si Kristo nga atong Ginoong Kristo mihalad siyang kaugalingon nga makausara ug dili na subli-sublion. Yes. Yang anong inyong Santos nga misa sige magsubli-subli kada Domingo. Mayo ma-discuss mo na attorney kay nakadungog ko radio program ato tong higala attorney. Hangtod karon nagtuo ko nga wala pa siya kasabuton sana kay iya gyapon gibalik na nga argument. Oh. Mga igsoon. Inis gisupa ko na to nang gisulat diya sa Hebrews. Mga igsoon, ang teksto nga ilang gikutlo Hebrehanon City 20 City. Sakto na, tinuod na, ha? Tinuod na, makausara. Pero unsa bay makausara nga tinuod? Kadtong iyang pagpakamatay dito sa cross. Katong dugoon yang pagpakamatay. So mauna ang gipasabot sa Hebrehanon Kapitulo 7 versikulo 7 nga mihalad siya sa makausala ug dili na sublion. Sa ba pagsubli niya nga tong iyang pagpakamatay sa cross. Kanang atong gisubli di attorney ang handumanan nga dili na dugoon. Mao na bad ang kan. Naana sa Hebrehanon sa Hebrehanon 9 city man ang ilang teksto. Yes. Hebrehanon 9:15 gingon nga ang kamatayon ni Kristo sa cross mo'y dili na sublion pa. Oo. Kay mao lagi. So naapo na sa Gis mao gyapon ilang ibalik-balik gyapon nga sa makausa kuno si Kristo mihalad sa iyang lawas. Marag gyapon mga igsoon. Ang pagpakamatay ni Kristo sa cross aron sa pagpasaylo sa atong mga sala. Pero sa bag-o nga tugon mga igsoon, labi na sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 46, wala man naamang gingon nga naay halad sa lawas ni Kristo sa bayhon sa pan nga gihimo sa templo matag adlaw. Hebrehanon 2 Buhat 2 versikulo 46 mga igsoon. So baliko na to nga katong gipasabot nga halad nga matag nga kausara mao tong iyang kamatayon sa cross. Di naman gyud masubli kay kastara man to attorney. Yes, mao ginaanta brad. Ang gibalik-balik na to attorney katong instruction ba si Ginoo nga handumanan buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao ni atong gibalik-balik. Yeah. Kay instruction man niya. Pero in an unbloody manner. Dayon mo kutlo na pud sila sa Hebrehanon 10:11 brad. Mayon sila nga ang halad kuno sa mga pari
matag adlaw wala na kinahanglana. Hebrehanon 10:11 na ilang gikutlo. Pero ang gipasabot diha mga igsoon nga kini nga pari mao ni ang pari sa daang Yes, tugon itong paraan. sa laray ni Aaron o Glibi. Dili ang Kristohanong pari nga gikan sa laray ni Melchizedek. Oo. Nya katong ilang halad po sa una sa mga pare ato ni sa karaan, duguon man to kay Yes. mag-ihaw sila gahayop. Correct. Diba, attorney? May Oo. dugo sa mananap, labi na gyud ang kaning saning mananapan Kining Oo. kining ano lagi. Mao na pasabot diya sa Book of Hebrews attorney nga dili na to ipasubli. Oh, kailangan naman ta ni Kristo unya kas araman na ang katumanan anak katumang kamatayon ni Kristo ni Kristo sa krus nga kausara. Ang ato ang handumanan na lang dayon. Oh. Naana sa kuan perbad sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 12. So mao na ang mga igsoon. Unya matud pod ni San Pedro sa iyang unang sulat kapitulo 2 bersikulo 5, ang pari ni Kristo naghalad gihapon Yeah. sa halad nga espirituhanon o gikahimut-an sa Dios pinaagi ni Kristo. So mao na mga igsoon ang gipasabot niini. Ang dili na kinahanglan mao ang duguon nga halad Oo, kay sa kasara. daan nga tugon. Oo, kato. Din ang mga pari sa daang tugon mo'y naghimo niini. Oh. Hmm. Kay duguon man to ila attorney. Unya ang katumanan pod nga kadtong kamatayon ni Kristo sa cross kasara pod to. Yes. So muna di na to masubli pero ang handumanan mo isublion. Correct. Yeah, oh. Unya sa kuan yun, sa maligay sa katapusang panihapon balikon gyapon nato nga lain din nga pangutana day mga igsoon. Ang pangutana na pod ngano kuno nga sa panahon kuno sa pagpangalawat isayt man ta sa San Mateo 26 bersikulo 26 ngadto sa 30, giingon man kuno ni Kristo ang mukaon sa akong unod ug moinom Yeah, sa tama. akong Oo. dugo. Makabaton sa kinabuhing dayon ngano man kuno sa atong pagpangalawat man usara Ay, yatag si pare. paanra o lawas ra. So wa gyapon ta kasunod sa giingon sa atong Ginoong Kristo. So mao na mga igsoon atong hinumduman nga kanang naa sa San Mateo 26 bersikulo 26 ngadto sa 30. Pag-ingon ni Kristo ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, wa gyoy mga liman diha, way limen o mga dili pare. Yes. Puro to mga pare, puro to mga apostolis. So mga ministro sa Ginoo. Mga ministro sa Dios. So sila ang obligado nga mukaon, obligado ha. Pero naay mahimo nga mukaon sad og moinom kita nga mga tumutuo. Na may higayon nga labi na gamay lang ang Gamay ra. nga okasyon sa misa. Paimnon man ta. Yes. Na may bino nga ihatag sa pari. Pero kuan lang na siya, dili na obligado. Ang mga pari gyud sa matag misa mo'y obligado nga modawat sa duha ka spesi. Dili kay Kaya di man po sila daghan kay attorney. yes, so mao na mga igsoon. Mao na nga kun kuan lang, kun jutay lang, kun gamay lang ang manimbahay muhatag na ang mga pari o bino. Pero dili na obligado gyud nga ihatag gyud ang bino. Ngano man aduna may mga higayon o daghan lagi nga hinungdan ngano nga di na kinahanglan nga duna pay bino tungod kay ang pagpanalangin lagi sa pan ug bino sa pari nahimo naman ang tibuok lawas sa atong Ginoong Kristo. Unya atong balikon ang San Juan 6:51 nga mingon siya, ako ang buhi nga tinapay nga nanaw gikan sa langit. Buhi. Ang buhi nga lawas kun imong samara na imong kamot mulo agas ginang dugo kay ngano man
naa sa imong unod, ubanan sa imong unod, naa ang dugo. Muagas gina, naa ginang dugo, kay nga naman, buhi ka. Pero katong patay nga lawas, bisan pagtagod-taguro nimo wala na nay dugo. So bali ang concept attorney nga bisag pan lang tungod kay mahimo ng tibuok lawas nga buhi ni Kristo, so dili na masiparate sa dugo kay naabagoy buhi niya way dugo. Correct. Mao na ang ibasabot nako, Brad. So di hapon Kay, kulang. ingon man siya, ako ang buhing tinapay, kay buhi lagi. Oo. So, naa sa iyang lawas, ang ubanan niya na ang dugo. So muna makaingon ko attorney, layo kay sabot na paselo ako layo kayo og panabot ang ato mga igsoong nahimulag nga naman kay himuon man lang imposible attorney nga bisag panre ihungit pare nga makumpleto gihapon. Himuon man nilang imposible attorney nga kulang mong kuno gihapon atong gikalawat. No way. Mao gyud na ang kuan. Mao na ang atong naingon tala ang atong ikatambag sa atong mga igsoon nga buhiin na inyong sayop nga pagtulunan. Nainom din mo ko attorney nga sa diyang nakadiscuss ko anin himo mo itong katawanan pero murabag na embarrass siya attorney kay medyo strong kayo atong argument. Kaya ko be asa man gamahanan nga Diyos ka ng inyong nga di kahibalo mo pa pakumpletos makalawat kung wala ihungit sa pari tong bino makulangan kay kuan ra gyud lawas ra gyud kini among Dios sa Katoliko kay bisag pan ra ihungit kay naara maghapon ang dugo asa may gamhanang Dios ana ron. So mao na kaya matudpal gyud sa Lucas 1:37 wala imposible sa Dios mga igsoon. So gawas niya na mga igsoon kung mo padayon ta sa Juan 6:53 51 matao itong decide niya giklaro gyud ni sa atong Ginoong Kristo ug gibalik-balik gyud nga sa pagkatinuod kay mingon lang simbolo lang gina nagsambingay lang atong Ginoong Kristo mga igsoon dili na simbolo ug dili nagsambingay ang atong Ginoong Kristo klaro ang iyang gingon gibalik-balik pa gyud sa pagkatinuod ang akong lawas kalanon gayud ang akong dugo ilimnon gayud kunya mingon wala lang simbolo la ka ang ilang himong argument an attorney nga simbolo lang kapasa daw tong niingon bas Kristo nga ako mao ang portahan ako maong dalan di yun na pasabot nga dalan yun o portahan yun pero kana lahi mong guning Julio Cristo attorney lahi gyud this man kini siya sa iyang pagpamulong sa atong Ginoong Kristo this belongs to the literal sense of understanding the scripture gitawag ni sa atong hermeneutics og literal sense sentido literal sa Binisaya nga kinatsila na kay mao lagi to kung ingon attorney kay kung masakto ilang interpretation nga simbolo lang unsa man katuman anang giingon ni Kristo nga akong lawas matuod nga kalanon akong dugo matuod nga ilimnon di mahikawan ta ana simbolo raman ayon talang ka huyang balaunta sa ilang baruganan pero ang uban gyud maningkamot gyud sila paggunit sa ilang baruganan kay kun mo ilan ang buhian ang ilang baruganan bisan pa unsa na kahuyang na wala sila pamahaw pagkaugma. Labot pa attorney katubang nangalibog na ang mga tinun-an attorney na murag na appeal po sila kalibog attorney ba nga laon saon magkani pagkahimo gising lawas sa iyong dugo unya ana kung ang ipasabot pa sa Ginoo attorney kung simbolo lang di iyon tang koreksyonan. No, simbolo lang ni plus ubang mga case attorney ba nga iya yung explain. Yes, nana sa Brad. Nana sa San Juan yes, si 15 katong namatay bitaw si Lazaro. Kung naggamit siya sambingay, mayingon iyang gignan ang mga apostoles muadto ta sa akong amigo o atong duawon kay siya natulog. Di ningon po ng mga apostoles Ginoo kung maong natulog di ngano ba muadto taron pukaon nga maayo man na sa usa ka masakiton kay nasayod man sila nga si Lazaro ato nagmasakiton. Pero kay gisinayop man ang iyang sambingay giklaro na gyud ni Kristo iya ding hubaron niya sa akuan kay mingon ni Kristo dili si Lazaro namatay so kun ang kadtong mga tao nga namati apil na ang iyang mga disipulo kun dili pa tinuod ang iyang gisulti kun dili pa literal ang iyang gisulti
nagtuo lang o siguro na sinayop nila pagsabot. Nga simbolo ra di ay. Nga simbolo ra di ang ay ilang ito. pagsabot literal. Literal. So, iyan na yun ang usbon. Sama sa iyang gibuhat Klaruhon yun, ngadto sa mga apostolis. Mingon si Kristo, dili si Lazaro namatay. Primero, ang iyang gigamit, si Kristo natulog. Tama. Si Lazaro natulog, busa muadto ta kay atong, sa Bitanya man na, aron atong pukaon si Lazaro. Yes. Ang pagtuo sa mga apostolis, naglitra por litra siya sa iyang pagsulti. Yes. Pero nagsambingay lang dahil siya. Ang gibuhat ni Kristo kay gisinayop man ang iyang pagsabot. Ang pagsabot sa iyang apostolis, yan ang tinaw gyud, giklaro na. Dili si Lazaro namatay. Pero sa case anang mahitungod si Eucharist attorney nga na literal yun pagsabot sa mga apostoles, pero wala gyud niya ing na attorney no nasayop mo sabot ana gipasagdan niya ang ilang literal nga pagsabot attorney. Kay mao magiti husto. Yes. Ang problema lang attorney magdislak ayo kadawat. So pila ba untay pag-ingon niya? Oo. Oy mga igsoon ko, mga anak ko, balik mo. Nagkuan ra ko, nagsambingay ra ko. Oo, simbolo ra ako pasabot. Simbolo ra akong Wala gipasabot. Pero wa gyud niya usba. Bisan pag naghawa na ang mga tao, ang iyan na lang mga apostolis ang nahabilin. Kamo usab. Mobiya basad mo nako. So mao na ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Wa gyud niya usba ang iyang gisulti nga ang iyang lawas tinuod nga kalanon. Ug kana sang mayong tag sambingay lang, sukwahi kayo na sa pulong sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkatinood. Unya, sambingay lang. Nabaday, pulpida yung tao na. Lisod na. Di, maglisod ko pagsabot sa otok sa atong akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. So, kinanglan mo kaon ta ana, mo inom ta ana. Niya, Akong simbolo lang. Maulit na mo daha nga pagkalisod ba nga mo insisted gyud sila nga simbolo lang nga atong Ginoong Kristo miingon na sa pagkatinood gibalik-balik na sa atong Ginoo. So mao ni mga igsoon ang among asa di pa day nato ipadayon ang pagtubag sa ubang pangutana atong ato sang basahon ang unang sulat ni San Pablo kapitulo ang atos taga Corinto kapitulo 11 bersikulo 27. Yes. Katong mingon siya si bisan kinsa nga mukalawat sa pan og bino o sa lawas sa pan og bino nga dili takos nakasala siya sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Please take note, duha ka buok ni ang importante nga bahin ni kinsa tong mukaon or sa English nga Bible og di man gani kinsa tong mukaon sa pan Yes. ang other ang lain nga pulong kun kinsa tong mukaon sa pan kun sa lawas o sa bino uminom sa bino nga dili takos ang nasad-an niya ang tibuok Kristo bisan pa og either of the two Ang imong makalawat ang imong yes dili katakos pakasadon kas duha. pakasadon ka sa tibuok Kristo. So inseparable mo guna attorney. Yes, mao lagi tungod kay ang pan o ang iyang lawas usara man. So usara gyud na apil na sa iyang lawas na ang iyang dugo. Buhing Kristo sa to pa mag-uban yun na. Bisag usaray pakit-on sa imo. Pero So mao na mga igsoon nga kung nagsambingay lang si Kristo dili ang tibuok Kristo ang may Yes. lang malapas o masad-an sa maong tao. So mao na mga igsoon og namatay lagi napamatay 5 minutos. Niay gi padala sa nag-text nato nga igsoon. Nga nganong dili no ni mahitungod sa tema pero ato lang ning patinawan. Yes. Nga mingon ko no sumala ko ni San Mateo sa kapitulo 22 kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto 22 nga si
nga si Herodes namatay na. Unya ang anghel gani miadto sa Ehipto, miadto kang San Jose o mingon nga balik dito sa Jerusalem. Yes. Sa Israel kay patay na si Herodes. Naunsa man kuno nga sa San Lucas 23 versikulo 6 ngadto sa 12 sa dihang gidala na si Kristo ngadto ni Pilato. Pagkahibalo ni Pilato nga si Jesus di ay si Kristo taga Jerusalem, gipadala ni Pilato ngadto kang Herodes. Di ba namatay naman kuno unta atong gamay pa si Kristo, namatay na si Herodes ug nganong nanapoy Herodes sa dihang siya gi-trial or gibista o gihukman. Yes, sir. Nganong nanapo kunoy Herodes nga misugo si Pilato dalhana didto ni Herodes. Yes, sir. Pilab day kuno kabuok Herodes di ay sa Biblia. Mga igsoon, daghan-daghan yun atong Herodes din sa Biblia, mga igsoon. Ang nautanan na to. Yung unang i-discuss sa Bible study ato rin, nalimot ka rin ko, giunsan naman ito pag-explain. Ang Herodes nga na sa Matthew 2, sugod tag 1 ngadto 22 kina. Mao to si Herod the Great. Ang sa ato pa binisayo na to si Herodes nga dako o ang amahan nga si Herodes. Herod the Great. Pero si Herodes adunay 5 ka asawa. Oo. Na ang una niya si Doris, na si Mariam 1, si Martas, si Mariam 2 ug si Cleopatra. Usa niini ang anak ni Marta og ni Herodes mao si Herod Antipas. Herodes gihapon na. Oh. Kini si Herodes Antipas mao gulini nagpatay ni San Juan. Sumala sa San Marcos Kapitulo 6 versikulo 14 ngadto 29. Oo. So kining Herodes sa San Lucas 23 panahon nga gihukman na si Kristo mao ni ang Herodes nga anak ni Herod the Great. Herodes gihapon kay title mo ni ang Herod. Oo. So Herod the Great na Herod Antipater, ang iyang mga anak Herod Alexander, Herod Antibulos og Aristobulus og si Herod Archelaus. Puro ni mga Herodes, mga igsoon. So anak na ni Hari Herodes ang amahan ang gihisgutan sa Mateo 23 12 ngadto sa 6, mga igsoon. Okay. So Yes. usa lang gyud kanang giingon na to nga lain nga Herodes anak na ni Herod the Great nga anak sad ni Marta og ni Herodes nga amahan nila. Okay, wa naman tayo igong panahon na torni hangtod sa sunod Sabado na lang pud pohon. Kini ang inyong mga higala sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. O Brad Mike Abbas, mayngon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni Lanog sa Kamatuoran, diin pagatukion ang kamatuoran ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world far.